I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Dokyo Ongoing Tisoy. Buwasag baba di mo ba eh? Imo nang ilo. Ay, Imong ilo may baho. tuog na to ba eh? Sige, magkagangadas langit. Gihap yung bitoon. Ay, tubaan na ba eh? Una lang sa pagkatog. Abay Nonoy. Wala pa kudo ka. Wala. Kadiya tragod ba eh? Ano ba? Kisay mo ginoon na ba ha? Sila lahat gapon? Dili. Kinsa mo di eh? Akong mahan? Umahan. Umahan mo, umahan. Mahan ba? Mahan, papa. Oh, meaning fathers. Fathers na eh. Oo, bay Nonoy. Ang tud karon, wa pa siguro sa kinsa akong mahan. Buhi pa siguro, buhi pa guro siya. Nadyo ka ko mahan ba? Nanong kasulti mo ka na ba eh? Ang ang sa papagutanan ako sa unan ni Nanay Maria Picat. Hmm? Iya wala ko tubagon nga anak ko nukus liking kawayan. Ah, binuang. Buhi pa ka akong amahan bay. Kinsa magyud siya? Kinsa magyud siya? Ha? Ah, ako takibawa na ba eh? Kinsay akong amahan? Oh, Kinsay akong amahan? Nasayod ko! Dugayan, nanay tingog ka. Nanay sa doy. nanay ni mo ba yun? O lagi, dugay kayo. Baw kog naunsa siya. Naunsa di ay? Ha? Nalumo sa sabaw sa linarang nga bakas eh. Tuara. Para. Muy gidangat. Jesus, sige na pangatog na mo, oy. Laom na kayong kagabion, oh. Sa iyo para ba mo mumata, maninda og bodbod. O nay, pero Ah, si Pilo! Asus, dugay namang namatay, oy! Sas! Diha na mo, oy, diha na mo, mga bungol manday mo. wai na nga tuling mo gapas kadak ko imundong ganay oy. Butaloy. Peh! Dokyo. Dokyo. Pagmata. Pagmata, Dokyo. Kinsa ka. Dako kang tao. Pero di maklaro ang imong nawong. Baka makaila ka na ko. Alano. Kinsa lagi ka? Kinsa man ka? Ako si... Kinsa? Kinsa ka? Kinsa ka? Kinsa ka? Kinsa ka? Nay. Kinsa ka? Nonoy ko ba yun? Kinsa ka? Nonoy ko ba yun? Kinsa ka? Nonoy ko! Nunoy Tabar. Kinsa ka? Sumnis. Kinsa ka? Ano ni siya eh? Kinsa ka? Yung gyapon nga sigpang utan ako. Kinsa ka? Kinsa ka? Aday ko, kini! Ayay! Da, mata ka lagi, da. Kasakit sa akong apapangig. Ngarong isang pa mo kung di mo binuloy, oh? Aron makamamata ka. Makamamata, ha? Aron, ngano ka? Dinamgo ko! Kasi yung ginom ko. Usa ka tiguang lalaki. O nagduda ko. Ngaunsa? Nagduda ko! Ngaunsa? Nga siya ang akong mahan! Mahal mo! Oh! Mahal mo ba eh? Ah, kita ka siyang naong bay, ha? Ha? Siya mong mahal? Ha, bay? Tinood ka? Bay! Tulad na naman sila diha! Oh, akong mahan. Nagduda pa ko. Ya, nakaklaro ka siyang itsura, bay. Ha? Pagsulti kaya ato pangitaon na yun. Pagitaas akong dam ko! Kung may problema, kaduda ko! Nga naman? Naklaro na ko yung bayhon. Pero di man ako maklaro yung tsura. Ay! Ambot na ka. Kinsa ka to siya.
Awa, nabo, soltero rin sa nanay ron. Awa ka, soltero rin sa nanay. Ikaw na nanay mo. Awa. Ay, be. Awa. Ay, sige na. Awa. Kaligo na mo. Aram makapaninda na mo. Daan, Gold si Nonoy. O, nanay Maria! Sige, bay. Sige, bay. Sige lang mag-storya. O, nay! Ligo na to, bay. Ligo na to, bay. Ay, ikaw lang. Ikaw di. Magabok yun eh kung lawa. Sige, kaligo, no? Tambalos-los. Kaadlaw dalag. Pero wa pa gyud mauli si Takla. Kinuo ko. Nga dumang ka. Kikulbaan na ba ko? Duda ka ay dautang na hitabo sa akong anak. Kadlaw na ko na uli da. Unsaon. Kadlaw na mo na humanang akong duty sa bar. Ay, pero sige lang. Ang importante nga dako kog na kwarta karon. Og napalit ko ang tambal nga alang ni nanay si Manako. Og dili kay tambal lang. Kay daghan sab kong pagkaon nga da karon. Malipay gid si nanay si Mas akong sinugatan niya. Doon na lang ka sa amo. Oh. Si Gian mo ka nang naghilak? Gian? Gian! Takla! Oh, ate! Ginoo ko! Ate, kain magugad din sa ligis sa inyong bahay! Oo, ate! Asa ba din si papatok mo ni mo, ha? Tuwa sa taas sabay! Natok na! Hubog man to! Salbahis, gud siya! Gutom na ka kayo, puti! Gutom na Gian. kayo! Kaluoy ni mo. Naisama ka ba sa irong gihigot din sa ligi? Kaluoy mo, Gian! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!